Samtaga mahigala tagantag pagtagad ang atong interview sa atong mayoralty candidate mahigala nga ni karon sa atong sibianan aron sa pagpadayag sab sa mga tao nga gitagaan gyud higayon mga kagalaan para nga masayod sa mga Subuanon, no? Og kini mga Subuanon matud pa nila mga brilliant nga mga voters ni, ha? So kung mga brilliant voters mutan-aw sa ginasag mga issue sa gyud, no? Although tahibaw mahigalas masasad unsa sa ila pero usahay pod posible man sad mga kagalaan nga ang mga tao maminaw gyud og kinsay angayan nga butaran og posible nga ang mga tao mutan-aw gyud kinsay angay mo dumala og posible nga ang mga tao mutan-aw gyud og kinsa may maayo nga hatag og kaugmaon sa atong dakbayan, no? So although inigabot na sa panahon mahigala sa aktual na gyud tuan na magito sa aktual manghigala ang final na gyud na nga pagbutar. Pero ang pag-shade na dito, depende naman sa mga tao may galagkin sa ilang shade dito. So karon mo na nga atong hatagag kahigayunan ang atong laing mayoralty candidate may gala si Engineer Nestor Archibal nga niya karon sa itong sibianan mga higala para nga ato sang matagag pagtagad, no, ang iya mga plano o atong dugang pa nga mga masabtan sabgikan niya. Engineer Archibal, mayong buntag sir. Mayong buntag sir, mayong buntag attorney. Mayong buntag sa tanan nga nagpaminaw sa istasyonan. Na live daron sa DYHP o sa atong sister station ang IFM o ingon usab sa atong mga social media platforms. So yes. Kumusta man ka? Mayo lang, pagaw. Pagaw gino. Grabe, labi na karon nga pila ka adlaw na nagod. Kamay na lang, mga 8 days actually. So ang inyong kampanya gikan sa buntag padung sa gabi, unsa oras sa makasugod, unsa oras 5 o'clock until 1 o'clock. Kagabihan, no? Gamay na lang kayong tulog, Attorney Rufil. Kuan lagi gihapon, kumbate lagi gihapon, no? That's correct. Yes. Sige, okay. So arita mahigala ni Engineer Nestor Archibal usa siya mga kagalaan sa mga masabot nato nga do nagi grupo sa gyud, no, kay BOPK man inyo Engineer Archibal, no? Yes. Okay. So unang higayon at dili ni unang higayon kay naka-interview naman tanya sa una pero karon mayor naman gani ang gidaganan, no? So muna nga mga taong Subuanon gusto sang masayod mga kagalaan sa background gyud ning Engineer Archibal. So siya usa ka engineer pero kini yung pagka-engineer usa man ni civil ni electrical or electrical engineer. Electrical din man kan graduar ani Engineer Archibal. University of San Carlos. Okay. So kini ni ang sa imong experience pod sa panarbaho sa public service o ingon sa private sector dunay unsa may imong mga experience ani para mga Subuanon makaingon sila nga angayan gyud nga ma-manager ni sa atong dakbayan si Nestor Archibal dunay capacity ulo kay bawo man ta dugay na magika sa serbisyo sa gobyerno pero ang mga tao gusto sang masayod ini managerial position nga imong gi-applyan karon sa katawhan. That's correct. Oo. So okay. Yeah, sa private sector which ako usa ka manager or president sa NE Systems Inc. Diferensya kayo sa government. Because kung andi manggug ka sa kanang private sector, ang imong giuna, we call that as we start at the end in mind. So meaning to say, kung maghimo kag building, ang imong gitan-aw na human na bang building, unya unsay suod sa building, unya pilay cost sa building. There is a city government o sa government, unahon nimo ang pilay kwarta, unya tukod ng building, wa ka kay bawag unsay dagway. It might be naa kabalo ka in a way, but sa detalya wala. So that's why when you budget something like a building, pareha sa CCMC, ibutang na nimong kwarta, magsigi kag patubo. Until such time nga wa mahuman, dako na kay kag nagasto. Sa private sector, nayo sa ka project, ang project kay bawo ka unsay mo gawas, unsay dagway, kay bawo sa kapilay cost. At the same time, na siya certain time nga mahuman. Sa ato wala tay gitanaw nga mahuman. Kung just imagine CCMC, 12 years na taana. Kay ikaw usaman ka businessman unya ikaw may president po sa imong company, no, engineer? Yes. So mo tong mga panahon sa public service nimo, okay ba tong signal dong? Mura maglawom ko dong. Pali ko no kuan ko no. Okay na? Kana ikuan ko no. Okay, sige. So atong pagtagad may daghan tag mga topics ani karon, labi na kay nahisgutan ning CCMC ato gid nahisgutan ron mga sukintig paminaw. So si Engineer Nestor Archibal dugay na ka sa panerbisyo engineer isip konsehal sa Dakbayan Sugbo o wa ko masayop number 1 councilor ka pirmi sa North? Sa North District. Yes. So masabot na to na nga medyo pinangga kas mga tao gyud nimo kay number 1 ka man pirmi. Pinangga at the same time maninguha ka. Maninguha, ka trabaho lang unya dili ka
Padung sa ground. Oh. Wala. Pila ka tuig na magyud ka nagserbisyo isip sa government 1 sector? year sa barangay, more or less 18 years sa siyudad sa Subo as councilor. Okay. So doon ay panahon kay 18 years man doon ay panahon nga nahunong ka, so in-concentrate ka sa imong business. Yes. Oo. Pero dili ba maka-afektar sa imong business nga noon nakita man nato no nga konsehal ka pero ang imong business di mabiyaan? Mabiyaan in a way, but kinahanglan mo gud ka nga mangita kag schedule nga tarong. So sabi ni saya ibahig nimo. So if you are a good manager, ang imong buhaton delegation, imong gamiton ang ubang tao para mo trabaho nimo in a way. Oh. So kini si Engineer Nestor Archibald doon ay capacity ni as mo manage mahigala kay manager man sandaan o president mahigala CEO sa ang kumpanya sa ang negosyo. So doon na say capacity, no? Pero kini magong syudad mga kagilaan lahi po ni mo pagka-manager din nya ang pag tingali kana ba usapon ha ato ni sigutan kay pagpadagan siguro okay na. Ang problema ini kana pagpaduong nimo dito sa pagdaog mao sa na itong tagag pagtagadsad. Pero kini BOPK maning ila medyo dunay pundok sa ni. So mo ni atong hatagag pagtagad mahigala ang iyang slate, kumusta ang ilang kampanya sa North mga kaigalaan. Posible kay number 1 councilor gani permi sa North, so medyo bilwik siguro niya North, pero kumusta ka po ng South? Straight to the Atong point. balikan mahigala si Engineer Nestor Archibald, siya igsuon mahigala ni Attorney Noel Archibald, no? Duha sila ako nabawaan nga mga public figure ba katos Noel o kini si Engineer Nestor. Pero pila gyud mo kabog igsuon dai sir? Upat. Ang uban dili kayo expose politika, no? Yeah, nga akong igsoon sa engineer, another one engineer na sa US. Balik na. So tulo mo ka engineers o sa ka lawyer? That's correct. Oh, so lipayas yung ginikanan na sir, no? Bitaw. Kaya gikan sa taga Bukid man mi. Asa dapit yun sa bukid Sirao. inyo? Siraw? Ako dito ko natao sa Sirao. Oh, Akong okay. papa is a farmer, Ang imong mama? maestra. Oh, so kuyaw sa inyong background ay no niya, so believers education gyud. Yes, that's Oh. why mauga na akong focus during the time nga nahimo kong konsehal sa barangay at the same time karon. Because I have scholars. Asa may maguwang ninyo ni Kuan, ni Noel? Ako Ay, may ikaw kamagwangan. Kini imong mga scholars unsa man ni na kay imong Kuan? Grupo unsa man tong Kuan na? Okay. I started this in 1996, no? Kay konsehal man ko sa barangay. And I realized nga bisan ako taga Bukid, I was able to succeed because naman ko edukasyon. Kung wala pa, wala di ko mahimong electrical engineer and one of the top electrical engineers sa Pilipinas kung wa ko'y edukasyon. So, pagdagan ako, ingon ko nga inyo kong tabangan, akong ibalik akong sweldo sa barangay. So, I was able to do that. That's why it started in 1996 and until now, it's still there. Oh, sa barangay pa to nasugod gyud. Barangay, 1996. Oh, so doon na po kay mga daghan na kagraduar na di Yes, no? yes, daghan na kayo. Oh. And in 2001, being a counselor I was ako'y 4,000 nga sweldo. And right now I have 140,000, so I give it also to the community. So wala ka mudawat sa imong sildo, imong gihatag na? In a way. In a way, no? Yes, so Oh, okay. So kining imong pag konsehal dire sa Cebu City kay masabot sa rato number 1 councilor ko ka pirmi. Inigdagan nimo number 1 councilor ka pirmi sa North. Kini ni ang unsa may imong kuan passion lang nimo ni nga modagan ka or unsa may tabang lang ning imo or kan kay dako ba yung oras pod mga gasto nimo? yes. Well, kani naidagan ko because I want to serve. And the second one is I want to be part of, I would like to share and contribute, no? Masaya akong nakuha from the private sector when aron pag-contribute sa development sa siyudad sa Subo. Considering na naasad ko sa party nga nagtanaw para sa kayuhan sa tanan. So that's why we call ourselves as BOPK family. Oo. So the concept is actually gikan sa familia. Oo. That's the real concept sa BOPK. Now, kini ikaw Consul Archibald, nakita ba sa mga taong perception sa mga tao nga kuno kini Consul Archibald buutan ni unya mo trabaho ni unya walang dili kuno ka ambisyoso, no nga di lang ikaw human ang human si imong termino 9 years nga term undang pahuway private sector nya balik sad ana pero wa kay planong mo adto sa taas nga mga posisyon. Unsa may naka-trigger nimo ron nga dagan makag mayor? Well, ang partido, the concept is so good. Maayo kayo. But the only thing is,
well, si Mayor Tommy, medyo, kuha na siya, may edad na. But he has all the, kanang capability pag tanaw o paghimo o mga vision. Visionary man gud na siya. And during that time, sa party nga meeting, Tommy was suggesting na, okay, if you run for mayor, I'll run for vice mayor. Because, kinahanglan magug ka nga, sa party, you have a uniting factor. So, natanaw ni Tommy, being an experienced nga counselor, and then, more or less, amigo sa tanan, then, ingon siya nga, you run. But the thing there is that I was telling Tommy na, look, I mean, dili ko inaanak kadaghang kwarta. So, yung namin, just proceed. We're just, we're alternative ta nga kwan, nga partido. So, let the people decide. So, that's why I'm here. Pero kini inyong grupo kay BOPK man gyud ni, sa una, doon ay mga higayon nga, birka ligon man gyud kayo ng BOPK, murag hapit kini tanan kapitan inyo. Naos pagkakaroon, mga pila ka kapitan ang habilin ninyo? Well, I would say, naalan lang siguro sa 5. Oh. Because, ang ato manggong city government, sa akong pagtanaw, brasuhon manggod ang mga kapitan. So the kapitan would just say yes. Brasuhon in a way because hindi ka tagaan krudo. Hindi ka tagaan o, part sa sweldo sa mga empleyado. So wala. So mamiya na mga kapitan tungod anak kay grabe man sad ang braso, no? So kamo kasabot lang sad mo anang inana nga sitwasyon. Yes, nakasabot mi ana. So that's why ang atong kumpanya is naagyon sa ground. Mao na dito na lang now, if the people would understand what we're doing unsay agi sa BOPK, then mao na ug unsay ilang nasud sa na may masud dito sa pagbutar nila. But sometimes dili na mao. Makasabot sila sa ilang atong isulti, but in the end, kung naay mo tunol, wala. I mean, mausab. So muna, akong giklaro na ayaw lang ninyo i-baylo, no? Ang programa, hingan lang nato og malungtaron sa kwarta nga mubo ra kayo. Mubo ra kayo. Dihara, pila ra ka weeks. Tagaan ka 4,000, pila raman na kadlaw. Tagaan kag bugas nga 5 kilos, pila raman na kadlaw. But if you are going to be with us, we are giving you nga programa nga malungtaron. And if you're going to look at sa City Hall karon, halos tanan nga programa is BOPK nga gihimo. Hingan nimo CHAMP para hospitalization. BOPK na. BOPK na. Long life program, tambal nga para sa mga seniors o para sa mga masikiton, ihatag kada adlaw for free. Scholarship program. And kanang boreal assistance, no? So, senior citizens financial assistance, right? So, happy tanan. Now, these are the programs nga igsulti nako nga sustainable or malungtaron. Akong gipasabot nila. Ang kaning senior citizens, for example lang, it was established in 2010 sa grupo ni Tommy ug sa BOPK. Karon 2025, it's still there. Ako silang gisultihan, ang inyong mga anak, hindi kasay sinta, although we're not here already, makatagamtam pa sa benepisyo sa gihimo. So, the programs nga in place is something that's long-term. Bisag wala na ta, Bumani kabilin sa BOPK. May kabilin. Now, one thing is SRP. Now, people are saying that Tommy is what? Dili na mao because we're spending too much money, 2,000 per square. We're spending something like 6 billion, right? But eventually, karon unsa man, from 2,000 to 500,000 pesos per square. So these are something nga makikita ka unsa ang leader nga visionary ug leader nga mubo ang pananaw. And these are the people nga BOPK. And because we're trained for it. And ang sa ako nang gisulti ganina, ang konsepto is family. So, the real family has its own elders. At the same time, na ay sakop sa family. The elders will make sure nga ang iyang mga sakop naa sa sakto, maayo. And kami as leaders, BOPK leaders, or family elders, gitrain mi, gisultihan mi nga ang imong pananaw should be projected sa mga sakop, which is what we call as ang mga tao or constituents. So mo nang concept nga instill sa amo. Dili nga
serbisyo para sa among kaugalingon or para sa, we call that serbisyo para sa masa, dili sa among bulsa. So at least that's the concept that's being instilled all of us. So malungtaron, no? It should be malungtaron. Mao gina ang purpose nganong naami na nerbisyo. So our candidates are being chosen sa iyang qualification ug unsay angay niyang mabuhat. Dili lang kay kanang popular ka, anak ka sa politiko, unya paghuman na kay kwarta. So, I mean, we are being chosen, gi-choose na para makaserbisyo sa tarong. So, kining imong slate karon kompleto ni Engineer Archibald? Kompleto. So, gikan sa mga councilors, pwede ba manganlan nimo mga konsehal sa North nimo o sa South? Okay. Dinhi sa North District ang atong Congresswoman Mary Ann de los Santos. So, ako ang mayor, si Tommy mo ay Vice Mayor, no? Okay. So, ang dinhi sa councilors, well, unahon ako si Naisa, which is Nice, ang akong pagumangko ng anak ni Noel, no? Then si Alvin Dizon, veterano nga. Well, si Naisa is naana siya sa mga batanon, niya siya ay muling padulong sa education. Because ang atong manggugitan, there should be somebody nga naa sa focus in education at the same time nag-link padulong sa industry. So kahuman na eskwela sa Naisa? Yes, nakahuman na siya. Kung sa iyang course nahuman, anak na ba ni Archibald, no? I think business administration. Then, so katong iyang mga anak niya Archibald pagkamatay niya, ikaw na mo oy naanak na sila nako tanan. Oo. Naanak ko sila tanan. Okay, so at least kahuman na ni, so mo ni usan ni nga ni naa sa imong linya. Yes. So ikaduha si Alvin Dizon. Si Alvin Dizon, veterano na siya nga kanang konsehal, ang iyang focus is more on the landless. Okay. Or urban poor. Si Alvin Arcilia is ang focus niya is more on food production. Because kami pulos man mi taga-Bukid. Now, the next person is Dr. Boy Labella. Siya ray doktor karon sa Nanagan, so siya mo focus siya sa health, no? And Jing Kadungog, ang former kapitan sa Tihero, so ang focus niya sa mga trabahador. Then we have Jingjing Alvin Dizon, si Archibald, murag mawa na ko sa no? Then Alvin Dizon, Alvin Arcilia, we have Jingjing Kadung, yes. Straight to ato nga balikan may gala si Engineer Nestor Archibald, siya mga higala maoy mayoralty candidate sa BOPK Bando Osmeña Pundo Kauswagan, usan ni no sa mga grupo nga dunay mga tao sa byod, no? Kaya kato balikan si Engineer Archibald mga kahigalaan, ang mga kapitan out of 80 barangays, ka 80 man ni mahigalang syudad Sugbo, ingon siya nga mga 5 na lang kunin habilin sa ila tungod kay doon na magipang braso sad mga sukintig paminaw, no? But considering BOPK na magay sa organization, masabot nato nga bisag 5 ra ni ka konsehal mo kumbati gyapon ni dili angay ka kumpiyansaan mga higala ning grupo, ha. So atong balikan si Engineer Archibald. Engineer Archibald, bisan og 5 ka kapitan ni pero kada barangay doon naman toy mga natanom na dugay-dugay na mga BOPK, so doon na gyud mga leader sa mga barangay, bahala wa mo'y kapitan dito. Sakto na, Umurafel. Sakto. Natay mga lieutenants dito. Oo. Okay, kana na ang bisa pa man kanang lugar ang kapitan dili inyo, pero kadtong mga tinanom ninyo daan sa una ba? Ng konsehal kadtong mga ba? So doon na gyud kay nakapenetrate mga BOPK god, no? Sa dugay panahon god. Sakto na. Oo. Okay, so atong balikan. Kining imo mga konsehal sa North District, engineer, na ba imong lista diha? Ako na ning klaro para unahon ako ang Andales. Si Andales, Attorney Andales. Well, of course, si Archibald, si Nice Archibald. Arcilia, si Alvin Arcilia. Kadungog. Kaila siguro ka ni Jingjing Kadungog, kapitan sa kanang Tihero. Okay. Alvin Dizon. Oo. Then Mac Gordon, Attorney Mac Gordon, Boy Labella og si Medalye. Okay. Dili sa South? Sa South District, Abella, si Dr. Abella. Then Abellanosa, anak ni Congressman Bebot. Then si Alcoseba. Okay. Anak ni Yayoy Alcoseba. Yayoy, oo. Then Bob Cabarubias, no, karaan nato nga konsehal si Bob. Then June Gabuya. Okay. Then Labra,
si General Labra, Buyet Ocampo, kuan karon konsihal sa barangay kanang Kalunasan, and si Ayan Osmeña. So ang incumbent ninyo pila ka buok? Incumbent councilor nga naa sa inyong grupo? Well, ako incumbent si Abilianosa. Yes. Okay. Ako kapangutan-on diri sa Norte, Engineer Archibald. Kini ang dili ikalimod, kini si, of course, kining tulo kabuk na nagan nga mga congressmen diri sa mga midagan pagka-congressman sa North District, Mary Ann de los Santos, medyo ligon kay dugay guning kapitan sa Lahog unya konsehal po ni. Kini si Ong, medyo ligon sa ni kay mo guni ABC President. O kini si Dilmar nga QT, ligon sad kay Dilmar guni. Ya do na guni organization diha, yang papa diha sa una nakagamot na gyud. Ngano inyo manggibuhian si Dilmar nga dili kalimod do na may organization sa Dilmar. Wa ko mag-ingon nga akong gipakagamay sa Mary Ann kay mo kumbati masige po na. Wa ba mo chance nga unta kung sakay news Dilmar, sakay news Mary Ann mas ligon unta mo. Yes. Or unsa hitabo ang ano na biya man ninyo sa Dilmar. Nakita gyud nimo during the time nga last year, no? Atong last nga kanang election kauban na nato. But na tan-aw gyud ni Tommy na wala naman gyud sila communication. So eventually tungod anang wala na communication, so nangita gyud si Tommy og alternate candidate. So that's why nakita niya nga si Mary Ann kibaw ka niya, kibaw sad siguro ang tanan nga aktibo pud kayo. Especially sa North District. So mo ni ang dagan karon no sa kamada sa kuan gyud. Politika. Unsa man doon na mo'y plano nga doon na mo'y meeting di abanse sa last ko na or wala na lang mo'y meeting di abanse? That would be a possibility pero nagsugod na we have mini rallies sa North ug South District. Mao na among gitanaw. But ang among yung final decision gitanaw na mo angay bag usa or angay ba North ug South nga dili lang kinana kadagko. So unsa man yung style ng kampanya, handshaking adto sa mga barangay gyud, libot gyud ninyo ning mga barangay? Yes. So you have different kinds of attacking that campaign. So we have handshaking, we have what we call as focus group discussion, and we have mini rallies, no? We have big families. So mo ni sagol. Considering nga si Mayor Tami medyo mura og lahi nang iyang health karon ikumpara sa una sa bata-bata pa. Maapil ba siya og handshaking or dili na lang? Sa handshaking wala siyang maapil na kay kuan man lakaw maginagtaman sa ginhawa. That many rallies FGD naa na siya. Okay, so kumbati gyud dito sa kuan sa field no. Hinuon og tan-aw nimo ang sa North medyo taga-diha man ka. So dili ni kuan kini inyong pwersa kuan dili ni dako sa nga pwersa kay ikaw taga-diha sa North, si Tami South. Yeah, si Bibot Abilianosa dapat so dagko mo mga leaders po sa South. Yeah. So medyo aligre ang dagan sa kamada sa politika. Aligre. Unsa may perception o kumusta ang reception sa mga tao dito sa field? Inig-suroy ninyo? Well, ang reception, BOPK ka, nindot kayo. No, BOPK me. But, maulagi, kung imong tan-aon, ang usag yun ka mo matter is the end game. So, makita yun na nimo sa daghan ng kanila ba nga election, ang imong ma-offer nila, gawas sa imong mga plataforma. So ang masa sometimes makalimot sa plataforma. Mao sanay usa ka kamatuoran sa dako ka challenge sa BOPK. Daw mao nay kuan sa politika. Pero inyong mga leaders kompleto ra sa kuan sa ubos. Naay kompleto. But sometimes mao gina. I mean naay mga tawo nga muambak. Jump ship. Pero inyong mga watchers kompleto ra. Yes. Tanan. Kompleto. Okay na at least kuan ba kanang naaba mo machinery ba? Yes. That's correct. Kuan mo gud iban mo dagan o agi machinery sa ubos taon. Medyo lisod-lisod gyud. Pero lahi karon ang mga watchers kay during that time manggod nga kantong mag-ihap-ihap ka pa. Mao nay klaro nga kinahanglan jud kag klaro nga watcher. Pero karon you need watchers para nako, para sa grupo, but dili inana ka tedious ba? Makiglalis ka because naay diferensya sa pag-counting whatever. Ya dugay sa to. Karon once isud nimong imong balota, gi-count man na daan. So at least pero importante gyapon nga doon kay watcher down to the level of the polling precinct. Yes. Naa mo ana. Na. Kay ang lisod magud ana, bisag mo ingon ta nga ako kung nakita ha nga okay na ni bas bita-bita ron kontra sa una magkontra sinya say man to sa una kung pinalitay na. Yes. But karon manggod although gidili gud sa kumilik, wa ta kasabot ka na mo palit og mahal nga palit og
inyon nga picture inyong baluta para pag sure nako nga nituman ka sa kong palit. Yes. So kung way watcher nga makabadlong delikado sad. Delikado sad. Oo. Kay musugot sa dili kana kung election board din ha. Pwede man nang naana sila, pwede man nang mabadlongon pero sa kabisis na po nila, bisis sila kayo. Yeah. Kinalan trabaho to sa watcher nga ayaw pag-picture na. Tinood na. Kay mo man kuyaw, kung panalitan palit-palit, ang uban maniguro man gyud nya. Para sa una kung to sinyas pano nga butang tanan capital letters tanan ana. Yeah. O ako ngalan ha para klaro gyud nya ako kang gibayran, imbutar ka gyud ako. No, mo man sa una gyud politika, but karon kontra sinyas. Karon di naman ta ka mo kuno shade dito pro picture mo baluta para sure ko nga ni butar gikan tuman ka sa kong giingon. Yes. Mo na problema ang dako sad. Dakong problema. Naagyapon ang Walay watcher na. O kung walay watcher. That's correct. Oo, pero at least sa inyong level na aman mo. Yes. Okay ra, oh. Kay mo ni problema god na sa uban nga mga kandidato, labi na nga to sa probinsya o sa uban pa ba. Kinahanglan doon na kay watchers sa ubos. Although tingali og ang si Simple basig makatabang sad, no? Yes. Mo stand lang sila pero lahi mo kuning baruganan sa kanana ang si Simple panalitan ato lang iampo sad niya maayo gyud lang baruganan pero lahi po ning kanang ang partido gyud ang kontra gyud mo protesta sa pikas og naiwa na makita nang di magkadimao, no? O kay kilang abdik ang watcher sad di pwede do picture anto dito nya ikaw wa lang kay himuon. Yes. So at least na briefing na ninyo ng mga watchers tanan. Okay na? Yes. Oo. Okay, so kini ni ang diri sa South medyo inyong mga leaders okay ra sad, no? Okay ra sad. Oo. In place na. I mean, ang ato is pag-maintain lang. Oo. Kay og butang ta diri sa norte, ikaw mo leader sila si Mirian, kamo may leader. Murag kuan ninyong pagka-arrange ikaw sa north, si Tami south, no? Ang dagan pagka-mayor sa norte, ang bahay south. Unya depos bibot dire. Pero medyo kuan-kuan po ni ilang panagbangga dito kasi Idorama og si bibot medyo kumbati man sa gyud. Duha ra sa kabuk nanaga no sa south. Yes, dawara. Ang dito sa north may tulo. Tulo. Oh. Okay, kini ni ang Engineer Archibald pananglitan og hatagag kahigayunan ka nga mahimo gyud o palaron gyud, no? Nga mahimong modumala sa atong syudad sa Sugbo. Kini ni ang unsa may mga plano nimo sa syudad? Number 1, ato i-specify niya. Ang atong syudad ba sa idugay na nimong panerbisyo kita na magyud ka. Ni fluctuate ang atong rating. Doon ay panahon nga okay ang atong rating karon nabiyaan ta sa ubang syudad. Ngano ni? Unsa hitabo ang ano nabiyaan ta? Ug unsa man nimo ni nga mabalik ta Cebu City gud ta. Okay. Number 1 is mismanagement. Mismanagement in a sense, unahon nato ang atong financial management. And just imagine, ang atong revenue is only 9.5 billion. Ang atong gastuon is 14.7 billion. So this is something di ka kasabot. Nganong ang atong musud sa bulsa 9.5, ang atong gastuon is 14.7. That's the first one. The second one, unsa may imong i-priority project? Nga ang imong budget wala man ay klaro. Let us say sa usa ka departamento na kay budget out of the 14 billion na kay 1 billion sa health. Unsaon man na nimo pag-spend nga kana wa man na dihang uban. Okay? Now, the projects, the second one, ang atong bidding process is governed by the people who are appointed by the mayor. So, unsa may mahimo ni mga transparency ni ana. So, mo na nga ang duol sa luwag mo ay makadaog. O niya, we don't realize nga number 3, ang mga tao nga mo manage sa project, basically para nako wala eksperyensya. Gitudo lang because itamang ka selection o tao kaniya. Okay? So, dako ngayon nga problema because naatay kwarta, supposed to be kwarta nga sakto pero gibloat nilag maayo, ganun gamiton ang mga department head, di siya kay bawag unsaon paggasto because kanang nga kwarta wa man na diha. Okay? That's the first one. The second one is mas pag-manage sa project. So, the pag-management sa project, katong akong ingon, walay klaro nga mga tao nga mo manage kay di man kamao. Di ba? So, ang mga programa, like, butang ta, scholarship program,
ang scholarship program naa siya hinganlan nato og essence sa scholarship program nga ang tanan nga mga bata nga mo graduate og high school sa public school are all scholars. Karon ang nahitabo ang mga bata eksamino na nila. And second means pangayuan nila og hinganlan nato og kanang BIR certification. Now nandiskaril ang mga ang plano sa mga ginikanan because for me ang budget dito of course kuangan man. So how can you push through with the project nga ang budget nimo wa ka kibaw pilay klaro. So mao ni dako kayong problema nga atong gitanaw. So doon mismanagement no sa imong giingon. Unsa man hitabo asa to pa ang budgeting nato na daot ni kay mugasto tag 14.7 billion nya ni sud nato 9.7 billion ra. Yes. Unsa may kalaki aning wana nga nani man? Mao na ilang pa maagi. Oh, pero para nako ang akong gitan-aw ilang gibutang dako kayo ni nga mga budget sa mga departamento para nako no. Ilang bitong mangita ag paagi nga kani some of the budgets mabutang sa uban nga mga departamento. Ilang mabalhin-balhin ba? So di ba na mabutanghin og malversation hinungkod? It could be. But then, unsa may nahitabo karon, wala. Especially areas of disasters. So kung naay disaster, ma-transfer, magamit ang ubang funds padung sa disaster. And you should understand, sa disaster, way klarong bidding. Because disaster man. Okay? So mo tong dito ibutang. Oh, dito ibutang. But you have been a counselor for how many years already? For many years already, but pag pasal ini nga budget mo agi mas konseho unsa may gihimo nimo nga unta aron nga di ni mahitabo wa ba ka mo babag ani wala well sometimes babag is a different thing ang point nako is atong ipangutana but during the pag deliberation kinahanglan amo imo expect na mao man ni ang nahitabo ngano maghimo man tani. So as per records diha sa atong mga sessions og dunay mga tan-aw nimo ay ani nana sa record nga ikaw mismo ni object yung kaana. Yes, that's correct. Yeah. Pero usahay outnumbered siguro mo mo nang dili makapugong. Dili na makapugong. Okay. Standby ha karon totoo. No na ingon sad niya kung atong butaran si Archibald. Medyo ang ilang perception ra ba nga medyo butanon ka wa man kay plano tan-aw dili pa ni siya hakog sa gahom dili po ni siya kanang ambisyoso pero sugot mo siya mayor di ba ka na hinuon nga mamayor ni basig bandu-banduan lang ning Tomas. Ako ipatubag nimo naton totoo ha. Atong balikan may gila si Engineer Nestor Archibald, siya mooy konsyal sa Dakbayan Sugbo karon napapili may gala isip mayor ni atong Dakbayan sa Sugbo mga kagalaan. Atong balikan ang atong pangutana kidto na mo mga nabalaka ang uban nga mga tawo god Engineer Archibald nga basin kuno og mamayor ka diha pero mahimo kang mandumanduan lang ni Tomas dili gid ikaw may mayor. Okay. Ako lang ni iklaro Attorney Rafael. Yeah. During the time pagsabot namo sa grupo well, ang atong loyalty sa BOPK basically is for the people. And we have principles nga atong gitanaw. Okay. Principles nga pareho sa familia. And we serve the people. Mao gina. And the second one, you should realize that si Tommy Osmeña, usa sa mga politiko nga inyong gitanaw nga dili corrupt. There was never a time nga si Tommy nga makaingon ka ng kwarta. Mao ginay usas pinaka-importante nga mahibaw-an sa mga tao. And from what Tommy did for so many years, I think 16 years, makita ninyo ang improvement sa syudad sa Sugbo. In fact, nag-istorya ta ganina, I don't know, ikapila na ta. During the time ni Tommy, we were at the top actually. So, ang among decision, it's not the decision of Tommy only. It's a decision sa grupo, sa familia. So, nobody will say nga mauni buhata. Now, ang ingon niya, ang problema niya, ingon siya, mauni buhata, i-award ning kontrataha, padung sa kontraktor nga favor niya. I don't think Tommy will do that. So, I'm sure, for the last 18 years, no, nga nakuyog mi niya, ang iya is gusto lang yun, iyang mahal ang Cebu, gusto niya ang Cebu ma-improve, gusto niya ang tanan, sakop sa pamilya, nga maayo ang pagkabutang. Maura kita. And could you think na si Tommy at the age niya gustong maghimo og dautan? No, I don't think so. So kini pag-fluctuate karon sa rating sa Cebu City as compared sa uban nga mga cities na lupig na ta sa ubang mga cities,
something to dakong factor ini ang sa manager sa atong syudad. Yes, that's correct. Makita gyud nimo ang garbage tanawa. Na perting dako gasto na to sa garbage. More than 600 million. Traffic. Dako kay tag gasto sa traffic 500 million karon hangyo na sa additional nga hinganlan na to og 250 million. So ang traffic gubot kayo. Drainage. We have spent about 1.2 billion, not spent. We awarded a kontrata nga 1.2 billion for the last 4 years. Until now, wa pa kapagawas og plano. So, asa man ang sakto nga management ana Attorney Rafael. Right? So, naay tay mga balaod nga atong ipatuman. Like, na ako'y balaod nga gihimo, nga we are going to change the lights atong city government street lights because we're spending about 15 million a month na ang koordinansa. So, wala ipatuman. So, these are things nga angay himuon pero wa himuak. Sige, tagsagsaon na to niha kung matagaan kag higayon nga maoy makalingkod isip mayor ni atong syudad. Tagsagsaon na to ni ang sa aspito kanang long term. Ang sakto man ang gingon nga long term kay kumudawat ang mga tawo kwarta lang gud. Hindi ka mahurot naman na. Ang uban pamalit ng uban. Hindi ka magdawat sa kwarta tagay-tagay wa na hurot na. Pero kung mga tao ang mo tan-aw kung long term, tan-awon ang mga projects nga long term. Usa sa tong gitan-aw ini nga maayo gyud nga makaserbisyo sa katawhan kining hatagag priority ang atong sa health system nato, no? Yeah. Now, kining atong Cebu City Medical Center unsa na may nahitabo? Na-mention naman nimo ngano man ni nga kadugay na nasugdan wa may human-human ning hospital. That's correct. Sa gisulti nako ganina po Rafael nga ang gobyerno gitan-aw nila o gitan-aw no ang kwarta nga naa. So sa ako nang gisulti ganina as private practitioner imong tan-awon unsay human. We start at the end in mind. So tan-aw nato pila man ni kabuok beds, 500 beds. Unsa man ni dagway, it might be na drawing. Okay? Mauni mo gawas. And then, we will have the costs. Now, considering na wala tay kwarta siguro nga mahimo, mahatag dayon ana, then we're going to do that as phasing. Okay? Phase 1, mauning costs. Phase 2, mauning costs. Phase 3, until mahuman, pinaka-costs. At a certain period of time. Meaning to say, atong humanon sa saktong oras. Pero kana, sa kisulti na nahon nimo, 12 years na, wala pa nahuman. Kunya, third floor pa ang magamit. So, again, sa kisulti nimo is mismanagement. Mismanagement in the use of money, mismanagement nga way tao nga makatan-aw mahuman ba o dili. And then, nangita na sa tagpamaagi kung asa sa santa magkuha kwarta para ipuno. Now, karon ni kahuman ana, kinsa may responsibility, kinsa man ang responsibility kung naay mga problema. Ang atong building din ha, upat man na ka-contractor. Kinsa may mabasol nimo. So again, it goes down to mismanagement. Okay? No, karon, ang atong beds din ha, supposed to be 500 beds. Karon ang naa, 150 beds lang as reported. Now, sometimes natay 500 or 600 nga mga pasyente. So, ang ubang pasyente, ang ubang bed, nayo sa kabed, upat ka pasyente. So, supposed to be atong tagaan og saktong serbisyo ang atong mga katawhan, but then it's not. We're not given that kind of services. Ang ako is, the moment mahimo kong mayor, siguroon ginan ako na mahuman. Because daghan naman kayong mga mayor nga nahimong mayor nga gusto nilang mahuman. But then again, wa mahuman. We are going to finish that within a year. Then kinanglan kumpletuhon ug unsay angay ibutang. So that ang atong hospital at par no or pareha ug di man gani mo labaw ang iyang kalidad sa serbisyo, ekwipo, eksperto sa mga hospital nga naa karon. Okay, 12 years ago may pagsugod ining maong hospital. Unsa may target gyud ani pagsugod gyud engineer? Ikaw naa naman kas konseho ani. Pila gi budget ani aron nga mahuman unta ning hospital? Wala klarong budget. There's none. So unsa man ang pamaagi pa magtukod ta hospital ana lang. Oh yes, magtukod ta hospital. This is the drawing, mauning concept, and then we have only 500 million. Wala ni mo ikuan nga pila man gyud atong target budget ani at the time kay ikaw magkonsehal naman ka wa ni mo isulti dito sa kwan. Pila gitarong then you have estimated budget. An estimated budget is not the real budget. Right? So, unsa may mahimo nimo nga ikaw pila ra man mo kabuok.
Ingon sila, we have 500 million only. So we start phase 1. Okay. And we're expecting ang phase 2, maugyapon ang kontraktor. Karon ang naitabo, ilang gichap-chap, lain nga kontraktor sa sunod. Oh. So ang sunod na sad, lain na sad. Usan ta nga phase karon? According to them, it's phase 5. Okay. So ang phase 1 lahi nga kontraktor, ang phase 2 lahi na sad. Lahi na sad. Ngano man ning nalahi man? Mao ni ang Wa man kasinabot sa. mao ni ang ipangutana nato nila. So ikapila nga kontraktor ni karon? I think ika-4 siguro na ang kontraktor. So mo ni ang problema, simba kung magkinaunsa wa tay kisame itong mabasol nga daghamang contractors. Yes. Karon ay reklamo ni tawag ang usa ka pasyente nga ang iyang mama ni sakay sa elevator, nag-brown out, na priso dito sa kauras because there's no generator. Oho. Diba? Kining elevator to sa naisgutan kinabalita man ninamo nga naunsa ba kuno elevator nga na kaduha ba to na fundingan? Unsa ba tong kuana? Asa These doon are issue? things nga mao na ning mga detalye ang gusto natong mahibaw-an. But the problem is ug unsay atong ipangutana wa tay makuha. Utana tagpilay kontrata. It talks lisod asa ta magkuha. So far as of this time sa imong paniid diha kay ikaw man usa sa mga councilors, how much has been spent for CCMC alone? Sa Cebu City lang. Something like 1.5 billion. 1.5 billion na. So pila man gyud kuno wa pang sukultig pila man gyud atong budget ani para mahumani. This executive session nga atong na conduct or akong ipatawag, ang ilang estimated maabot og 3 billion kapin. Estimated. Okay. Sige, more on CCMC ha kay tuning yes. Kay nakoy nahibaw-an ang taga Vicente Soto mo nagbugol-bul pod nga nganong ang mga pasyente sa Cebu City areha puntog pa sa Soto. That's correct. Kaya wala man tay klarong facilities. Kaya ang kuan ang problema ha, ang sa Soto na ko'y mga nahibaw-an, problema sa ang province, mga hospital way klaro. Aritog pa Soto. Nya naapil ang city. Nga wa kuno'y klaro sad. Way klaro. Kay mo man daghan mig mga kuan kini nami lagbok diha, mga problema sa province nga mga hospital, problema. Ang among nakunan kay ang Cebu City nga dako, prime city ta naapil pod. Yes. Nga aritog pagyapon Soto ni ang Soto mo na bunog sila. Ako kan patubagon ang dugang ha. Atong balikan may gala si Councilor Nestor Archibal, mayoralty candidate mga sukid tig paminaw daghanig nahibaw-an kay insider magini City Hall no. First councilor magani kakaron na engineer no. Sa North District. Oo. So karon na isang first councilor kada dagan ni first councilor ni pirmi. Mana nga medyo dili ni kuansad di ni dali mahigala. Mo nang kumbate siguro ni. So atong balikan makagalan kining CCMC usa magod sa pag-alagad kay wadto ka sa laing mga kanasura no. Grabe nilang concern sa health. Grabe lang concern sa health. Unya nibisita ko dito sa mga nasod, grabe ang ilang kuan. But dinhi sa ato naunsa man ning nabiyaan mahino ng health nga mao man ni ang dako gid unta nga tagag prioridad sa gobyerno no. Now kining ang City Council diniman man to og full report gikan sa DAPW sa status, progress ug mga challenges sa ongoing construction sa CCMC. Unsa na may nahitabo ato ilang request konsyal? Yeah. Naa ang report pero di kompleto. So unsaon man nimo pag-analyze ana nga di man kompleto. Karon ilang gustong ma-award ang katong 700 million. Kung unsaon man niyo pag-award nga wa man may klarong plano. So may basis ninyo sa pag-award nga wa may plano. I asked them, ipa sa opisina, na ako'y engineer na sa opisina, ingon incomplete. Ilang gipas just to comply pero dili kompleto. Okay. Kini nabalaka ko na imong gisulti ha nga dunay misakay sa elevator unya ni brown out na piso sa elevator kay way generator ang CCMC. Yes, maunang report. Uy. Ngano man ni unaha pag provide ang generator nga mag-operate ang hospital kinahanglan na ang gitaan na. Attorney Rufil, gingnan ti ka mismanagement. Mauna angay nang tan-aon but I don't know kinsay taong nag-manage diha. Oo. Sumuto na ngay mog full report wa mo taga is kompleto. Yes na ay report pero dili kompleto. Yes. So mo ni imo nga kung panalitan hatagan kag higayonan kinahanglan mahumani within a year mahumani. Kinahanglan i-audit. I-audit na unsay kuwangan gikan sa structural, electrical, plumbing, architectural tanan gyud. And from there makaibaw ka na unsay imong buhaton pero karon
Wala magkakimaw because lain-lain nga kontraktor, lain-lain ang gihimo. Unya nangutana mi, asa man ang as-built plans? Plano ba nga ilang nahuman? Na pero di kompleto. Unsa may hinungdan gikan sa usa ka kontraktor ni balin sa ikaduha, ni balin sa ikatulo, ni balin sa ikaupat? Well, lain-lain ang administrasyon. Ikan sa usa ka mayor, padung sa usa ka mayor. Unya ang mga tao nga gigamit nga in charge, lain sad. Unya ang mga dokumento, wa ta kibaw asa nila gipamutang because there's no way to connect from one engineer to the other engineer. Mao na akong gitan-aw. So may problema usahay sa kinini ang inaning matawag na to o project sa government, no? Kay paglahi na pong mayor, lahi na po ang iyang gustong kontraktor. Yes, yeah. Mao na sa mo nang nahitabo sa atong syudad karon. Oo. So, nya unsa mo gi-target nga mahuman eh? Walay target. Ingon sila 3 months, ingon sila 1 year. Unya ang ato pang mga facilities din na. Kay sa ko lang ginibawan ang taga Soto nga nakoy kaila dito sa Vicente Soto Hospital, medyo bagulbol sila nga unsa baning ang province na bagulbol sa province kay ang mga pasyente pero wa imbes kay naay hospital sa province para nga ang problema nga ginagmay lang ba sila ray bahala dito. Yes. Ang sa Vicente Soto ang concept maguna na nga kompleto ang Vicente Soto National Hospital maguni. Yeah. So katong nga dinagko na gyud nga problema usa mo tugpa sa Soto. Tinuod na. Doon na endorsement sa province. Problema nila may bisag kwan kuno sa province. Problema mang dako di ari tugpa tanan Soto. Yes. Nya doon na pa kikibawan nga hasta sa Cebu City tugpa pud sa Soto. That's correct. Naunsa man itong mga facilities wa di klaro na itong facilities. Naay facilities pero ang nahitabo naay daghan kayong kakuangan. Imagine nimo ang ubang equipment din ha wa pa magsugod pa lang sa paghimo sa ospital gipamalit na 10 years ago. So kanang gipamalit 10 years ago nya wa pa hospital. So it's a waste of money. Mumurupil usaran ni sa nga departamento nga atong naisgutan. Mao kaning hospital. The other one, daghan pa kayo garbage. Yeah. Adto pa ta sa traffic. Okay, diba? Ari humanta sa CCMC no. At least ang imo anay ko ikaw may matagag kay gayunan nga mahuman gyud ning CCMC. Mahuman ta na. Oo. Manon na nato and then pagkahuman na kinahanglan ang iyang standard is the same, more or less the same, ug di ba mas taas pa sa mga hospital nga na-existing karon. Para of course, accredited ta sa PhilHealth, kunya makabawi santa. In a way, for example, for ako gani, ang concept na mo sa BOPK, ang mga tao nga puyo sa syudad sa Subo, free hospitalization. That is your main goal na to. Final goal. Nga ang mga tao nga ma-hospital, nga taga syudad sa Sugbo, free ang hospitalization. That's the ultimate goal sa BOPK. Okay, human ani sa hospital no, arita sa traffic. Perting grabihan traffic na to ron. Unsa may imong tan-aw, ikaw engineer man gyud ka, no? At least duol ni sa mong heart ning nani nga mga hisgutanan. Unsa ta may sulbad ning traffic na to? Okay, first of all, akong ibalik mismanagement. Now, part man ko sa BRT. Okay. During some BRT discussions, ang traffic system na ay 500 million nga traffic system nga mooy mo govern sa traffic system sa atong syudad. Okay. Now, during sa discussion, pag butang nilang budget sa 500 million, ako silang giingnan nga we have already 500 million worth of traffic system nga kompleto nga para sa syudad sa Sugbo. Nga naman nga maghimo tani. Siya nagdalita ato ning himuon. So ilang gihimo? Paghimo, ni gawas nga nagbutang ang traffic system. During that time sa usak ka mayor, nila nang gi-award. Karon ang usa ka mayor na considering na ang nag-award nga mayor dili mao ang mayor nga conceptualize o mauna nga ilang gipatanaw but ako lang isulti nimo ang mayor nga nag-award it's not really the mayor ang city administrator which is not correct. So karon yaan taon na ang katong mayor nga nagsunod iyang gipa-check up sa mga experts sa MMDA. Okay. Ang nigawas, niingon ng MMDA nga expert, this project will only cost something like 195 million. And you're paying 500 million pesos. So, ang akong gihimo, naghimo kog resolution nga, dili una ni nato bayaran, considering na report na this is overpriced. Overpriced yun na. Karon gibayaran. And,
Gibayran, nangayon na sa another 250 million pag-upgrade. Mhm. So that is something, makaingon ka, para na ako, again, mismanagement. Oo. Now, kining BRT unta nga makatabang pagsulbad sa traffic, no? Naa naman na, nahinay ka naman na. Ang original plan is Bulacau to Talamban. That's correct. That's the main concept. Aron pagsulbad sa traffic sa Bulacau nga grabe gid ka traffic og ang diri sa may Talamban padung ka ng Banilad padung dito pertin trafika. Kana, usana ang traffic. But the main goal is doble. Ang kaning mga tao gikan sa Bulacau, which is mga common tao, Oo. nga magtindog dinha, alas 4, alas 5 pas kaadlawon, the same way with sa Talamban, nga muan rin sa city center, mauna sila'y manakay. Because wala man gud tay klaro gyud hinga na natog public transport nga maayo. Simply pa man, no? Oo. So muna paghimog concept ana, nigawas nga i-request nato ang World Bank nga mag-conduct og study. Okay. And nigawas sa study feasible. Well, although it's not makasolve sa traffic problem, it will at least somehow maka-at-ease. And the other thing is, makasolve sa mga kanabitang mga tao nga nagtindog alas 4, alas 5 pa nga mupadung sa pangtrabaho. At the same time, pagbalik. So, it is actually approved by the World Bank. In fact, now there was a funder already na 13 billion, then 16 billion. Karon ang money nga naa karon is something like 26 billion ready na. Na nas panudlanan sa national government. Ang karon nigawas nagiusab nila ang phase 1 gikan na sa usa ka mall Padung sa usa ka mall. padong sa usa ka mall. So gikan sa SRP, padung diri sa IT Park. Yes. Which is not the original That plan. is not the original concept. Mao na during the time sa pagdeliberate ngano man nga ang atong gitagaan og serbisyo ang mga tao man nga mga nagtrabaho, mga common tao from north to south, from south to north to the city center, di ba? Karon ingon sila gibalik na sad nila. What do you mean by gibalik? Gibalik na ko tong original plan. Which I think So karon sa to pa kana karon na naman ang gisugdan naman BRT, sumubalik tas Bulacau o sa Talamban. that was the information nga gi-feed na mo sa council. Oo. Kay mo man na ang pagtubag man sa common ordinary people nga naa diha That's correct. sa Bulacau. Kanadto pa bumuradyo pa ko engineer hanto niabot na kog laing-laing istasyon karon na tas DYHP. Nagpuyo ko ng Bulacau. Perting trafikan na kanadto pa. Very good. Oh, sumo na nga mo na atong i-address unta nga traffic. So karon mabalik na kuno. Yes, mo na So dili na from SRP to IT Park. naapaghihapon na siya. Kaya na naman ang system, nga in place naman na sila. Yung sa man butangan lang og lain na pod nga ruta sa BRT. Well, it could be, kung ako yung mag-concept ana, o magtanaw ana, it might be gikan sa Bulacau, or even padung sa Talisay, ha, kay pwede man ninyo mo ma-expand ang BRT God, kay kung ligid man. Ligid man, kang ang real. Unsa may imong role dito? Kay apil man ka kini ang BRT. At during that time, ako yung proponent ana sa council. Okay. That was 2000, I think that was 2014, no? Oo. Mauna. But, pagkahuman sa akong term, wala naman ko. Yes. So, muna nga, karon ang ako untang gitanaw, if we will be part of the city government na makanaog ta, we will push for the, completion of that project. Kay, na naman na ikwarta. Naman na, nasugda naman na. Nasugda naman In na. fact, sa first year pa ni BBM, if I'm not mistaken, ingon siya nga, within this year mahuman eh. That's correct. Pero Yeah. man. Ang ato pang mga opisyalis dito pa. Oh. In fact, atol sa groundbreaking, murag at the time, dito si Rama, dito si Gwen, That's correct. dito si uban, itong naa diri, may ari presidente. Yes, Gunit yes. pa sa pala gani kasi groundbreaking Yes, dito. yes. Naapay mga pictures, no? Oh. So kini ni ang nyawa mahumani. Sa manin ka ng mga atong ipamutang nga mga terminal sa BRT. No, kanang naa din sa Danmo na yung mga stations. Mga stations, Mga okay. stations na. The terminals are actually na dito sa SRP, then Talamban, and you have another one in Bulacau, no? Okay, so kini mga stations ang ipamutang. Stations. Kini usa ka station, Engineer Archibald, pila may estimate gasto ana? I don't really know how much is that. Wa ko kibaw ana. There was no report, that's why nangayo kog report unta ana. Kay gipanangtang mangguna nato. Oo. Nya pagtangtang nato katong na gasto, I think nawala na to. It's a waste of money. Yeah, like kitong station nga nabutang di sa may Capitol ba? Yes. Atubangan sa Capitol. Nahuman-human na. Oh, yes. Oh.
mawala ba na nimo adto pila ka cost na adto? Pila ka milyon na ka ana cost adto? Maybe something like 30, Mm. 20 million. Oh. Gamay na. Okay, Because kung naman. they're all stainless. Oo. Yang cutting na tong daan, gibalik na tong daan. Oo. Ato na sang gi-cutting pagbalik. Oo. So So na. more than that. Oo. Sibutan ta mga more or less 30 million. Butang ta lang 30. Oh, kadto. Pero gipa tangtang man kay makasalipod ko sa Kapitol. Yeah, nga kung ingon ana during sa council discussion, Mm. kung imong tan-awon, mas taas pa tong Indian tree Oo. kaysa Dili gyud makasalipod, oh, no? and yet, during the time sa discussions, they were a capital representative during sa pag-deliberate and it was approved. Okay, so meaning wala ingon nga ibutang to diha kini mga stations like kining atubangan sa Capitol do na gyud Capitol representative dito pag-discuss. Of course. Nga that area there kinahanglan nga butangan og atong station. Oh, yeah, during the time nga na ang presidente, okay, mauna na sila nga mauna ni. Okay ba na? It might be ang uban wa kakita, Oh. but the people who are there during sa discussions, nakaibaw na sila So nga that na there. representative from the Capitol at the time did not object as to Of course, wala. sumuto na approve. Yes. Ngano man ka nga gipatangtang man ni Governor Gwen ng kuan diha? Di, Station. sa akong pagsabot, nga murag mo, number one, makasalipod sa view. Oo. Second one, murag ang murag cultural heritage mawa. Mm. Unya sa paggawaan na wa man nato nahilabti. Oo. Oh, that's number one. Ang view lang siguro di ko na maklaro. Oh, But or- the view is akong gisulti na mas taas pa man tong Indian tree kaysa kuan. Yeah, oo. So dili gyud sa kuan. Murag katingalahan gyud nga nang gipatangtang, no? Or panalitan tato kung daan atong wa di sa ganahan ana giobjekan to daan dito para dili mabutang diha ibutang na tog lain. Yes. Para dili mausik ang kwarta. Yes. Because could you just imagine if the government has spent already 30 million more or less just for that project kana nga station diha. Nya to lang gipademolish medyo tako katkusik sa Wa kwarta, no? takibaw pilat. I do not really know kung pila to kabuok. Oo. Kanang Usap. nag-usik-usik tag kwarta, no? Nag-usik-usik tang kwarta. Paita ning kalakiha. Unya nagreklamo ang atong mga tao kay way klarong pedestrian lane ang mga senior citizen mo adto sa akong office ka asa may tabok. Nagipanangtang naman na din ang mga Oo. overpass. So unsa man kay kapalaran ang BRT karon? Kana it's naghang gyud na kung kinsay mayor. Mo na nga importante kay ang pagpili og mayor karon umabot nga mayo 12 gamay na ra lang time. Standby may galaha to balikan si attorney si engineer Nestor Archibal human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Straight to the Atong point. balikan may gala si engineer Nestor Archibal. Now, engineer kining BRT mo serve ka na siyang purpose karon nga naraman sa tunga ni nagsugod unya gikan sa Natalio Bacalso padong sa Cebu Normal University padong sa Capitol mo mubo ra man kayo man gani ni magkadimao mo raman og murabag I'm sorry ha murabag lahi bitaw sa bang nasod kini paghimo na to ning project mo pinulpol ba di lang pag unsa ba ning pagkahimo no karon ana kamubo murag naglisod tag human nya unsa man mag-serve ka ni nga mahuman ang taas nga kwan kana pa lang ganing mubo man gadto magkadimao. Actually, the plans are there. Nana ang plano, Attorney Rufil. Ang problema is the implementation. But the problem is, walay klaro nga murang na-synchronize ang tanan. DOTR, Cebu City, wasa ta kibaw kung sa gyoy, sa pagkakaroon sa mayor, kung sa man gyoy iyang gusto. Ya, sa gobernador, di mo siya ganahan. So, nakaroon na atay 26 billion. Nagbayad na tag-interest ana. So, unsa may atong buhaton? Now, in my case, the moment nga na ako ito, push for the BRT completion. Simple as that. Nan kung bahatagan kag kahigayunan nga makaserve sa Dakbayan Sugbo as mayor, at least naakay dakong kuan napita. Unsa ano man ang station dapit sa may Capitol? Well, Mangita taglang station or unsa man? There were some suggestions kung sa buhaton. But then again, isubmit pa na sa DOTR nato. No. But ang punto din is we will push through with the completion. Considering that it was actually approved by everyone. Cebu City representative, ang provincial representative, DOTR, NEDA, tanan. So it's a matter of implementation because we have the funds already. Problema man tanong nga na-approve na niya human sa dihang Na-approve on the process of implementing the project dunay mo samok-samok og babag medyo paita. Bugat kayo na para na to. Oh, pagsugod pa unta kun di mo approve ayaw approve. Yes.
karon nga naanam sugod na tanan naghimo na mao pa mahino ay pagkuan. Pagreklamo. So at least ikaw for completion nimo kung hatagan kag kahigayonan. Yes. Okay, aritas la ang problema kining garbage. Na-mention man nimo ni. Unsa may atong dakong problema ni napita Bumura pa yun. sa budget? Attorney Rafael, ang nahitabo, ako lang tikang sultian, nga ang atong revenue sa garbage is only 100 million. Okay. Kung imong tanawon sa record, moabot gay na usahay og 600 million ang gasto sa usa ka tuig. Now, kay ba considering sa private sector, di na pwede. Oh, di pwede. Alkansing Imong gastuon og unsa iwa diha. You cannot spend what you don't have. Oh. Basic kay na nga rule. But sa atong gihimo. So meaning to say, nangita tag kwarta gikan sa uban nga departamento, wala kay bawo gikan sa health, that sometimes usahay wa na tay anti-tetanus, anti-rabies vaccine, dito na to gibutang ani nga mga departamento. Now, there is a law nga 9003 nga kinahanglan atong i-segregate unya ang kanang mga recyclables, kanang mga plastic na magamit pa o kanang mga malata nga himo na nung compost, dili na ilabay dito sa landfill. Ang katong hinganlan nato residual garbage, mao na atong ilabay. Oo. So that ang kanang atong 100 million, mao na isakto na nato ilabay dito. But the thing is, again, there's mismanagement. So, number one, gigamit nato ang kwarta sa ubang departamento nga supposed to be gamiton sa ilang needs. Second is atong gigamit ang kwarta labaw, no? Labaw sa naa nato unya pwede ra diay nato magamit ang lain pa maagi aron mo less. Right? So naa sa balaod nga ang ilabay nato katurag yung residual garbage, katong nga mga baterya, katong whatever nga dili magamit. So, ang budget ini sa City Council nga inyo na-approve is 100 million. No, it's not the revenue. Revenue, okay, Namusod revenue. sa atong bulsa. Oo, Now, out of this garbage nga yes. kuan. Kung imong tan-awon ang atong magasto kana tuig, minimum na 500 million to 600 million. That's why hinumdum ka during sa pandemic, there was this NBI report nga akong gi-request nga i-audit ni kay ngano man ang garbage nato pandemic wa man tay garbage. Siguro na natay 100,000 kilos or 200,000, di gawas og 1,200 kilos. Nga man sa ito pag i-bloat og 1,000 kilos a day. So muna nga naay report nga NBI nga narkansi ang syudad og more or less 400 million. So murag na ay nakaginansya pod aning garbage di ay nga problema. Yes, sa report na Oo. Di man kita mo naghimo sa report sa NBI. Ang ingon ng NBI na ay nakakwarta. Kamo sa City Council wa mo'y kagahuman nga mo muhimo ani og inquiry? Di mauna nang nigawas sa akong inquiry. Akong gitawag ang contractor, gitawag na ko ang DPS. Unya nigawas sa inquiry nga ang ato mga truck mao'y naghakot, ang tao nga contractor mao'y nagkubra. Uy, And that was in the report. atong truck sa syudad. Sa atong truck sa syudad, truck nato sa barangay, mao'y naghakot, pag deliver dito, gi-count, mauto ang gilabay, ang gibayaran ang contractor. Dakong bulyaso ning kalakihag maohon. That's correct. Maunang naay kaso nga padung na ombudsman, but it has been there for so long a time. Oo, kay imagine ka ang kontraktor may tigkubra wa niya trabaho ini daig maohon. Kay ang ato mga truck sa syudad may ni trabaho. Yes, gawas pa ana ang gilabay nga garbage instead 200,000. Nahitabo nga 200 tons ng 1,200 tons. 100 tons ang itubo, unyalita siyang bayad na 2,000, di kansi na to 2 Anong million. kinahanglan pa man tag kontraktor kung makaya man din sa atong mga garbage trucks sa syudad? Mauna, atong gihatag sa kontraktor, kaya di nato kaya. Oo. But then again, ang kontraktor di ay mao di kaya, gi-complement nato ang atong mga trucks. Pero kini mga trucks nga managan bitaw engineer ako ganin ning gikuha nga lang atensyon dito pa daw sa may norte kana maglabay bitaw dito. Kusog kay managan ni mga truck nga bisag sa basura. Kana siya sa syudad na nga mga truck or sa kontraktor? Contractor. Sa kontraktor. So doon mga truck ang kontraktor pero dili kompleto. Ang atong truck sa syudad o sa mga barangay mo gipanggamit pagyod. As a government, wala ko na inahibawaan. I understand, ang kanang kontraktor maunay nanguha. But there are some areas, like sa inner portion, posibilidad, ang atong mga truck na sa barangay nagkuha. Okay? So, itong mga main contractors, maunang mga main stations, kaya asa gikuha. So masabot na to nga doon ay dakong kwarta ining basura.
Yes. Personally na, of course. Oo. Nganong di man nato ipatuman ng balaod. Na less man unta ang cost. Oo. So dunay kakulian ni napita, no? Kakulian. Labot na sa kontraktor ini maong basura. Yeah. Kisa may mopili ini kontraktor Wala na. sa bidding ni. Sa bidding na. Yeah, ang bidding, Bids and Awards Committee, ang mayor rasad mo ay mutudlo. So doon ay kakulian na napita. Astilan. Unsa man to pag-solve ng traffic, kining garbage, panalitan matagaan kag kahigayunan aron nga dili ta dak-ang yung gasto ng kalakiha. Bumurupil, sa akong facility, nagkuha ko, instead mo labay o garbage padulong sa gawas, nagkuha og garbage dito sa carbon. Kuha kong 3 tons a day, akong gipa-compost. Ang akong compost, mahalin og 50 pesos per kilo. Mahal pas bugas. No, Attorney Rufil. So, ganong dili man na nato himo ng composting? Aside from makalabay ta, makagasto ta, makakwarta pa ta. So, we are actually treating waste as a resource. Muna itong punto. And I have proven that. Nahimo na nako. Ganong di man nato himoon? Wala na, kanis siya nga mga butanga, wa ni mo masuggest nila nga mo ito himon? Nasuggest na ako. In fact, I was requesting the Solid Waste Management Board nga kinahanglan mag-produce mo usa ka kana bitawng document nga maghimo mog terms of reference nga ang kaning atong garbage nga biodegradable lahion nato pagkuha para lahi ang contractor para at the same manaog ang cost. Kay naaman siya mo gawas nga compost, di ba? So kung ang bayranan nato supposed to be 3,000, bisag 1,005, posibilidad mo sugot ang contractor ana because from the compost itself, makakwarta naman siya. Pero din sa atong landfill, igo naman tang mulabay, wa man nato nang gi-manage. Ang nakakwarta ana ang contractor, not the contractor, the landfill itself. Okay, arita sa baha, kanito may Sabado ni baha na masad. Yes. Unsa may ito pamaagi ni nga masulbad ni? Okay. Murag wa man madani giras baha unsa ba ni? Duha ni ka tarangon ako is short term and long term. Ang short term gyud ani Attorney Rufil, basically ang atong sawa pa ang rainy season kinahanglan ato na ning i-desalt. Desalt is kwaon nato natong mga hugaw kanaas atong kasapaan. Garbage, mga yuta, mga bato. And parallel ni sa pagdeclogging sa mga canals. Okay. Kay kaning atong mga kanal tungod lagi ang di maayong pagka-manage sa atong waste, ang mga waste like plastic musud nas kanal. Okay. So musud sa kanal ang plastic mugawas nga inigsud sa tubig maklag up. So again, desilting nya parallel sa pagkuha sa mga garbage nga naa sa mga canals. The other thing is parallel gyapon ni dungan. Kinahanglan imong implement ang atong balaod sa solid waste management. Kinahanglan ato nang i-segregate unya once nga ma-segregate kwaon na ni natong malata ato na ning himuong fertilizer unya ang katong mga recyclables or plastic himo na nato in sa something into use. So para dili magkatag din sa area. Now the other thing is naana tayong drainage master plan. Nagihimo master drainage plan. Kinahanglan i-update to nato, i-upgrade nato to. Na pag-upgrade nato, kinahanglan i-implement dayon. Now, akong i-share nimo 4 years ago na ay gi-award ang atong city government which we do not know. Nag-award sila og usa ka kontrata sa usa ka contractor sa Manila, taga Manila, okay? 1.2 billion ang drainage sa usa ka lugar. Okay. Which we do not know. 4 years na until karon wa pa taga kitang drawing. So we're wasting money. Again, mismanagement. So, katuon tatong 200 million magamit na to sa ubang pamaagi aron magamit sa to sa sakto. Okay, lakbit man to ang 1.2 billion. The other one is kanang rain duha man na kabalawd akong kitan-aw nga atong mapatuman gyud para sa flooding. Number 1, ang katong waste management. Tarungon na nato collect ang garbage para ang mga garbage dili mosud sa kanal. Second one is mao nang hinganlan og rainwater catchment ordinance na komplemento na sa national government nga balaod. Okay. So, makita nimo maglakaw ka or magsakay kasi mong sakyanan iniguan. Kadaghanan sa mga gutter nga gikan sa mga building nga dagko tuwas daan. Makita man gyud nimo. Now we need to put
this rainwater into a container para magamit. So timan tanawa. During sa rainy season, gihimo na to ang tubig nga disadvantage kay mag-flooding. Kano di man nato gamiton ang tubig as a resource. So mao nang punto diha, right? The other one is naaman tay mga hinganlan, mga gabyon or dams within sa mga barangay ba kung may mga kasapaan. Ato sa tong i-desalt, tangon to nato ang iyang mga debris, iyang sand, ang iyang gravel para mutuhop didto ang atong tubig. Thus recharging the water table. At the same time magamit pa sa mga mag-uuma. Okay? The other thing is naatay kamantay ka sa mountains, sa bukid. Naana siya wala man siya mga kahoy kadaghanan. O di ba? So the moment wanay kahoy, nig-uwan manaog ginang tubig. But the tubig or the water, muagi na siya anang hinganlan na to gagmay nga kasapa-sapa. Kaya kanang terrain manggod sa bukid, dili man na kanang murag linear, kanang na siya certain curve na adto didto mo ang giyang tubig. Now, mao to maghimutag mga small catchments para ang tubig muadto sa catchment. Kunya ang catchment wala lang siya kanang dili siya semento para munaog ang tubig padung sa atong aquifer, sa atong water table. At the same time magamit sa atong mga mag-uuma. And lastly, which is very important, is kailangan ta og massive tree planting and nurturing. Because pila naman ka millions or billions of kwarta na gasto sa city government or probably city government and DNR pag tanom og kahoy, planting, pero wa man nurture. So usik nalabay, di ba? So, that's it. Mo na akong kita. Okay, kining mga structure sa mga negosyante nga matud pa nakaatang diri sa atong mga sapa, mga suba, nga usa po ni sa nakakusog baha. Unsay tan-aw nimo ani? Ma-implement ba nato ni? Do na ba kay political will nga atong panangtango ni aron nga ang flow sa tubig mo diretso sa dagat? Yes, what is necessary ato nang i-implement kung mao gyud na. Mo na atong i-push. Kay matud pa do na may mga negosyante ning atong syudad nga ang ilang mga buildings didto man na butang na hinuon sa sapa. So muna nga ang tubig di na makaagi. Hindi makaagi pero gamay. Gamay, Ni gamay ang iyang agyanan sa tubig. So we will push for that. Dili ba ka mabalaka ani kung kini mo mga negosyante mo bangga nimo, engineer Archibald? Well, that's one thing mabalaka ta, but I think the most important thing there is unsay angay buhaton na to. Okay na. Patuman gyud kay lison makidi patuman. Yes. Okay, kini baha grabe gyud kayo. Problema ginandako na sa ato. Yes, daghan kay nang baha og madalit nga disadvantage nato. Mas standby ta ang atong mga kamtangan sa mga tao madaot sakit. Wala na ito na ma-quantify. Now, aritas criminality. Kay kining mga tao, labi na ang mga manarbaho gabi, ang kananaang sa call center agents, ang uban mga estudyante, napay mga kuan na. Karon panahon na murag kabantay mga tao nga unsa naman niya. Murag na malik yung mga adik-adik daghan kayo. Unya pag human murag di ta safe nga mag-suri-suri sa tong syudad. Kung tagaan ka kay gayunan, unsa man nato ni nga mahimong safe ang atong Cebu City. Okay. Permero, ako ni kang isulti na naay concept nga gitan-aw na mo sa party which is actually gikan ni Tommy Ismenia. Mo ning hinganlag Mayor of the Night. Mayor of the Night in the sense nga kung makita nimo ang mga city hall or city hall offices or mga offices sa atong gobyerno dinhi sa Cebu City all over sa Pilipinas, musugod na alas 8 alam human alas 5. The offices nato sa Cebu ng Mayor of the Night because we still have a 24-hour service sa atong city government o sa national government. So, muna itong gitanaw. So, in that case, mapatuman nato ang klaro nga mga disiplina sa mga tao. Like, kamantay ka karon mga bata 18 years old and below, kaaghan kay magsiglakaw sa daan, maunay mangitagubot, maglabay or whatever, mag-inom. There's SRP na pay manlabay. Saan naman yung kalakihan nga? We will implement that. We will enforce that strictly. So katong mga bata nga 18 years old and below walay maglakalakaw sa daan. Now regarding sa call center agents, gihimo ni nga concept manggod ni Tami because sa call center agents, imagine Attorney Rafael na within Cebu City more or less we have 200,000 call center BPO IT agents.
imagine nimo ang kwarta nga makuha sa Cebu or sa neighboring LGU unsa kadako. But during the time ni Tami, ato ni silang giampingan, ato ni silang gitan-aw nga part gyud sa Cebu City nga familia. Tungod sa ilang time nga lisod, kanang time nila mamauli, nga gabi kaayo kaadlawon, i-provide na sa syudad sa Sugbo og free buses padulong sa destination like terminals asa sila mosakay. Karon wala na. Wala na nagiampingan. Wala na nila gihimo. Ano nahunong man na? Probably because at si BOPK initiated project. Matagabaw. And we don't really know the reason unsay ilang gitan-aw nga rason. Now, ang usa sa gitan-aw sa BOPK mao kaning preventive nga kanang imong i-prevent ang crime sa wa pa na nahimo. Oh. So mauna ang gitan-aw. Usas pinakadaghan nga result sa murag among nabasa. Daghan kayo ang krimen because ang daghan kayo mga tao nga walay trabaho. Oo. Ug na kay anak, kinahanglan nimo i-feed. No, ang tendency ana mangita kag paagi nga makakuha kag kwarta, it might be mangtulis ka, kunya na unsa ka din na kay gamay nga negosyo o gamay nga trabaho niya wa dili sakto, then mangita jud kag paagi nga mapuran. So that would be you're committing a crime, so mangawat ka o mangnulis ka. So ang gitanaw sa city government is both education para sa mga kabataan and education and training para sa mga tao nga walay trabaho. So generating jobs para nato, para sa grupo, is one way of eliminating crimes. Because ang usa sa hinungdan nga ang naikraghang krimen because daghan ang mga walay mga trabaho. Considering that, ang kaning atong mga tao within the barangay, kinahanglan na atay certain records ani kinsa ning mga tawhana. Because if we don't know kinsa ning mga tawhana, how do we help them na matabangan nato sila? But there's so many people who are not working nga naa sila abilidad. It might be electrician siya, it might be plumber siya, it might be kamao siya mamutulog buhok. So if we have that record, the city government now will act. Tangahan silang aksyon. Ato silang i-training sa TESDA or sa DMDP. But the problem in this training, free training, ang kadaghanan ang mga material, dili siya free. Gani makaplite ang trainee, how much more anang mapalit ka o ka ng mga materialis. So we will support them all the way. Ato silang qualify nato silang unsa sila, and then ato silang ibutang kung asa nato nga training ibutang with free. Now, the moment mahuman sila, ang city government will help them find a job kung asa sila ibutang. Kadaghanan man good nga atong mga ngalan natong mga graduates, posibilidad nga ato lang na silang ibutang, pagkahuman ay nag-graduate nila, wala sila kabutangan, wala sila katrabahoan. Now, if the government will be there to help them find where asa sila mabutang, I think that's the best option. So prevention ang atong gitanaw ana kriminalidad. Okay. Sige, Engineer Nestor Archibald, ang imong mensahe na lang sa mga igsuon nga naminaw nato karon, especially nga wa na gyud. Ikapila naman lang, pila ka adlaw naman lang eleksyon unsa imong mensahe sa atong mga butante dinhi sa Cebu City? Okay. So ni si Nestor Archibald nga gituboy sa grupo sa familia sa BOPK. Usa siya ka electrical engineer, gikan siya sa pobre nga familia, and then nahimo siyang usa ka professional, nahimo siyang konsehal sa barangay, nahimo siyang konsehal sa siyudad sa Sugbo. Si Nestor Archibald, gigamit niya ang iyang sweldo para paghatag sa mga bata aron sila maka-eskwela. So wala siya, kung imong tan-awon, wala na ako gamita akong sweldo para sa akong kaugalingon. Gamit na ako para contribution padung sa mga edukasyon sa mga bata nga mga pobre. The second one, si Nestor Archibald, usa ka tag-iya sa usa ka kompanya nga pribado nga nagtabang sa atong komunidad. Ang iyang sweldo gibutang niya sa usa ka foundation, Nestor Archibald Rescue and Fire Foundation, para pagtabang sa mga tao nga masave ang kinabuhi ug ang ilang property. So si Nestor Archibald, tan-aw niya ang environment.
Gitanaw niya ang environment because ang environment usa sa or mao'y sources sa kinabuhi. Taking care of the environment is taking care of the people. So basically, kung imong tan-awon si Nestor Archibald, gitanaw ang kontribusyon padulong sa society, padulong sa syudad sa Sugbo. Ang akong punto is, ang among serbisyo with Tommy Osmeña, with councilors, and including of course the congressmen na naa sa grupo, now we will be serving Cebu City to make Cebu City number 1 again by giving service sa masa, dili para sa among bulsa. Okay, salamat kayo, no? Engineer Nestor Archibald. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide!